What's up guys, this is your boy Owal. Kawalay atoy. And welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa ka diri sa channel, welcome to my YouTube channel. Before ka mag-proceed sa actual nga vlog na ako, don't forget to don't forget to like and subscribe. Dali na kayo na guys. Matuplo ka na ka sa subscribe. Dako kayo nagtabang na ako guys. So, I assure you, swerte-on lagi mo subscribe lagi diri sa akong channel. Promise. I assure you. Legit na guys, 100% nga mo swertean mo kung mo subscribe mo sa akong channel mo nang pag-subscribe na o like this video kung nakakita na ka sa balik naman ng sentence. Anyways, nagamay akong buhok. Nga naman ka nagpaalot, Luel. Ingon man gud nila nga kung paalot ka kang summer swerte-on daw ka. Sure ay, wala ka bulag eh. Wala ka pasakit eh. Wala man. Din natudugay ng video mo na siya akong vlog sa akong ka-squad. Nga naglaag-laag kami kay wala mga lingaw inay sa mong nasulod sa mong ulo. So mo na siya, proceed to the actual vlog. Roll VTR. Wala lagi. Hi guys, kuya yung sa mga kuan. Sa mga kuya niya, mabaklay may padong sa kwarto. Hi! Kuan din eh sila. Arthur and Lowell. Di ba katoy kayo? Di ba itong nakasan Mindanao? Ba't di man ko diri nga place? Di ka lang nindot nga background. Ato na sa Cartel. Ganan ko. Naganan ko sa mong camera. Init kay no? Gabakera mi oh, magpatan daw mi pero okay ra. Kuan sa dream nga balay ni mo nga kung kailan mo ni Frank Lloyd Wright, architect Frank Lloyd Wright. Frank Lloyd Wright, siya man akong idol. Katong fallen water nga balay ba? Basta fallen water. Iyang balay kay lalo man na iPhone. Lagi, gapatong iyang muraga o something gapatong. Gusto ko magamagbalay. Basta, nga na balay. Ang ganahan. Gusto ko magamagbalay nga na na yung balay kay gipitay sa crane. Oh. Flying house. Hindi naman na magsilbi. Murag bukat man kain na. Kahoy na, made of kahoy. Bukat kay mga Uy, init kayo. Naalam mi dapit sa our alma mater. Yeah. Sulaw man siya. Our alma mater. Powered by A+, Paint. Ito nga. Sponsored. Powered. And powered by. Bitaw sa pasabot na mga sa battery nga A+. wala ko kasabot. Tara na guna sa dugo nga A+, B+, may nga na. May nga na ba? So init kami ka backlight. Grabe na Jud. Yeah. May itom na may anag abot dito. Pinakurig na ko makita. English. I think no one gonna see me Karon kay nanami sa Minteryo niya. I'm so hot. I'm sorry, I'm hot. Asa to katong busnot nga nitong gi-practice na nato Amerika. Ay wala ba siya dito? Oh, naakok tong kalabira. Oo. Oh, naakira. Ay dito dito. Oh, dito. Wala na ba? Di ba dapit to dira? Dito. Kana na importante. Nakakabay dali ha. Oo kato. Oh, di ba katong ganda-gandlagan mga tani katong Kuanta 50 kilometer run. PFSDD. Wala dito sprint. taga pa. 50 kilometers. 50 kilometer. Ang circle ka 1 kilometer Oh, gani. 50 ka. Sorry. 500 ka po. Tuyo. 50 meters sprint dahil 50 meters sprint. We are asking your help guys. Kaya mo ang friend din na kuwatan o cellphone. Mabitaw, kinsay nakakaning-kaningan nawa na. Masa sa cellphone mo? May Acer liquid. Acer? We are accepting a minimum price of 50. Yeah, please. Nya kung kinsay ika 7 ay ika 100 subscriber na award 100 ikata. Magwala kung mga tinentra ako 100. mangunay.
As in, dako na dyan kining Oslob ay. Daghan na kayo siyang street na siya Kasi magsaysay. na dyan, mali, makuha mo tayo. As in, mawala din siya. Arthur, di ba? As in, tungkol sa kaputis, kalsada din na makita ang pedestrian lane. Kapit na me. Makita niya ka ng mga kanang coral nga kanang karon pa niya nakita. Mo kita nga church wall. Sabi mo dyan ang yung coral boundary sa among simbahan. Mag-story ko kay mama na mag-klasihan, no? And we're here. Mo na among simbahan. The famous Immaculate Conception Church. Nakita ba? Sulaman. Masa mo na kamo nakita na. Kamo na adjust sa brightness, guys. Ano siya? Ako mga ka-squad. Dito. And ako din minangad din no kay para makapicture siya sa yung squad. Famous bata, famous. Sa Famous. Mobile Legends. Hala. Ay. Mo na siya yung quarter dito. Oh, mo na gitawag na kwarta. There, that one. That one. And our famous church. Famous dahil. Yeah, famous. Kasi ng mga foreigner kay musulod yun na. Historical man siya. Inatsukin siya. Grabe dyan ang sun ba? ang Your sun. Grabe dyan. Your road. Ganan di ko sa sun. Your road. Hi. Mo ni ang kwartal, no? Okay. It's very, very unique. Unique kayo ang yung structure. Like, makita dyan mo ang iyang pagkakuan sa iyang limestone. Makita mo na limestone. Coral stone made. Gikan pa niya sa Sikihor. Naglabang pa og dagat ang mga mas nabahanan sa una. Uday, ako, basis ako nadunggan ha nga. Naglangoy pa na sila og Sikihor. Nanunggang chismis na siya guys, chismis. Para makakuha og bato para maka-form raw gingani. And yeah. Hi guys, so Padong meron sa, saan na Padong? 7-Eleven. Padong. The Padong. famous convenience store in Oslob. Napuno What? lang kada adlaw, no? What is the name? Hanggang kasi lang 7-Eleven, Ito guys. say, 7-Eleven, the most Famous halin, convenience the most store in halinon, Oslo. the most first day halinon. on. Sulod. Welcome to 7-Eleven. Sa? 7-Eleven. Bitsin nyo. Tanawa, wali na daan na kay katawan na daan na. Malanang ba yung garden niya? O sa? Malanang ba yung garden niya? Malanang tas garden niya? Ulus. Nakatakas. Hi! I'm Casey. I'm here again. Subscribe mo sa channel. Casey Dandinan. Subscribe mo sa channel. Subscribe mo sa channel ng Lowell. Ang saan yung mo sa channel? Welcome. Lowell Province. Ibali. Baka na siya may padungon lang. Kapoy kaayo no. Kapoy jud kaayo as in. Awa mo na mong hagod na kayo. As in kung pila atong nabaklay, pila ka matters, rulers. Matters. Matters, rollers. Kaniya na kawila. Matters, rollers. Dollars. Mga mahog na siya, mga Kasi 2 mga since kilometers. architecture, mga since 2 kilometers. Mga 2 kilometers. Asa Grabe kayo? jud. 2 kilometers. Yeah. Kapoy kayo ako. From- Nawag kay ka ng kuan na kaayo. From Dagan kayo. Pero juga na ng lambing yun. Oh, dayan. Kanya, from the Roans. Nang nilaligo. Nilaligo ka, pre. Pakita naman sa mga balay. Ipakita yung balay kay para ma-promote inyo ang cakes and pastry. Lami jud guys siya guys, as in itilaw ko. Pero ikaw, saan ako ni Kawan? Pusot na ako ganela. Sorry. Pina-Oslob nga tinabihan. Pina-Oslob nga. Yung alam tani ko. Kapuwi po na ni baklay god. Kapag kay bakla. Baklay, yung say baklay. Baktas, lakaw, hike, Bakla. Hey. tuslub sa Oslo. Kung siya ang my proud alma mater. Asa, dari man jud ang guys sa ano daw? Yeah. Asa? Dala daw? Dala daw. Kani nga hawan? Nurse ka ba? Yeah, as a nurse, yung duty as a nurse. Nga naay ni doon nga pasyente niya. Kana siya mapa-abort. It's your duty man jud nga kuan nga imo i-abort ang. It's your duty nga imo di ituman ang kuan sa pasyente. Kuan Pero na siya. ang imong belief is dili jud ka unsa man imong kuan.
mugo na lang jud ko. Pero ako siya ipakonsensya before ko mugo. How? Example, nagatubang ron imong future patient. Maingon ko nga kana, gift from God man na blessing kay na sa inyo mga makaanak mo yung ano ipabot mo ano. Paging future boyfriend nga ni Mary Christine Furelo. Muna siya yung Facebook niya, Mary Christine Furelo. Na-hack. Wala ba na? Wala. Ang cellphone rin ha. Ang... Ha? Ang cellphone. Nas na chan. Pero i-add friend siya, Mary Christine Furelo. Kasi nana pa siya ng sinilas. Tapos wala pa siya yung bigyan. Wala sa paging ang mga future. Kumutay kwarta. Pantay lagi muna ako pag-oya vlog ko. Hey! Panawag na taon sa imong future boyfriend. Panawag na sa imong future boyfriend. Bahala ka dilag di ka adto basta kay maglipay ko sa kabalitan. Hey! So see you guys. Abot naman mi sa among destination. So see you.